Sinugbuanong Binisaya. Letrang R. Letrang R nga adunay tingog nga R. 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 The R says R. The R says R. Every letter has a sound. The R says R. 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 Sa dili pa ta mopadayon sa atong video, sa ayaw pagkalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel. Hi, mga bata, ako diay si letrang R. Ako si letrang R. Ako ang mama nga letrang R. Ako ang dako nga letrang R. Ayaw pagkalimot kinsa na gud ko? Letrang R. Hey, mga bata, ako usab si letrang R. Letrang R. Ako ang gamay nga letrang R. Ang baby nga letrang R. Kinsa na gud ko diato? Ako si letrang R. Very good. Unsa ra gud to ang tingog sa letrang R? R. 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 Very good. Ako ang mama nga letrang R. Unsaon kaha pagsuwat sa dako nga letrang R? Sige, tanan mutan-aw. Patindog, pakurba, patakilid. Sige, giunsa ra to pagsuwat sa dako nga letrang R? Patindog, pakurba, ug patakilid. Sige, karon tanan isuwat sa hangin ang dako nga letrang R. Patindog, pakurba, patakilid. Very good. Gamay nga letrang R. Karon atong isuwat ang gamay nga letrang R. Unsaon kaha ni siya pagsuwat? Sige, tanan mutan-aw. Patindog, unya pakurba gamay. Gigamay ra na kurba sa ikbaw. Giunsa to pagsuwat ang letrang R na gamay? Patindog, unya pakurba ngadto sa igbaw. Sige. Sa hangin ang gamay nga letrang R. Patindog, unya pakurba gamay. Sige, very good. Mao kini ang mama nga letrang R, ang dako nga letrang R. Mao usab kini ang gamay nga letrang R, gamay nga letrang R. Paris kana sila, ang mama ug ang anak nga R. Aduna nganhi hulagway si ma'am, hulagway sa R, R, relo, relo. Ang relo diay nagsugod na siya sa letrang R, sa letrang R nga adunay tingog nga R, R, R. Sunod nato na hulagway ang R, R, regalo, regalo. Ang regalo nagsugod siya sa letrang R, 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 regalo. Sunod na hulagway, R, R, radyo, radyo. Ang radyo nagsugod siya sa letrang R, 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 radyo. Sunod na hulagway, R, R, rakita, rakita. Ang rakita nagsugod siya sa letrang R, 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 rakita. Letrang R. Letrang R nga adunay tingog nga R, R, R. Mao kini ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang R. Relo, regalo, radyo, ug rakita. Mao kadto ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang R nga adunay tingog nga R, R. Sunod nato na hulagway ang O. Utanon. R, r, repolyo. Repolyo. Ang repolyo, nagsugod siya sa letrang R. R, r, repolyo. Sunod nato na hulagway ang prutas. R, r, rambutan. Rambutan. Ang rambutan, nagsugod siya sa letrang R. R, r, rambutan. Sunod nato na hulagway ang r, r, rosaryuhan. Rosaryuhan. Ang rosaryuhan di ay nagsugod siya sa letrang R. R, r, rosaryuhan. Sunod nato na hulagway ang O. R, r, riles. Riles. Ang riles, mao kini siya ang agianan sa tren. Agianan sa tren. R, r, riles. Nagsugod siya sa letrang R. Letrang R. Letrang R nga adunay tingog nga r, r. The R says r. The R says r. Every letter has a sound. The R says r, r. Mao kini ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang R. Repolyo, rambutan, rosaryuhan, ug riles. Mao kini ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang R nga adunay tingog nga r. Butangi og check ang hulagway nga nagsugod sa R ug ikis kung dili. Otro, butangi og check ang hulagway nga nagsugod sa letrang R ug ikis or X kung dili, kung wala siya nagsugod sa R. Mao kini ang atong hulagway. Repolyo, relo, lamisa, silhig, rambutan, ug sanina. Sige, magsugod kita sa repolyo. Ang repolyo, nagsugod ba siya sa letrang R? Check or ikis? Check. Ang repolyo, nagsugod siya sa letrang R. Sunod ang relo. Nagsugod ba ang relo sa letrang R? Check or ikis? Check. Nagsugod ang relo sa letrang R. R, r, relo. Sunod ang lamisa. Ang lamisa, nagsugod kaha na sa letrang R? Lamisa, check or ikis? Ikis. Wala siya magsugod sa letrang R. Nagsugod ka na ang lamisa sa letrang L. L, lamisa. Ang ato karon kay letrang R. R. Sige, ngari kita sa silhig. Nagsugod ba kaha na ang silhig sa letrang R? Check or ikis? Ikis. Ang silhig, wala siya magsugod sa letrang R. Sunod ang rambutan. Nagsugod ba kaha na ang rambutan sa letrang R? Check or ikis? Check. Ang rambutan, nagsugod na siya sa letrang R. R, r, rambutan. Sunod nato na hulagway ang sanina. Nagsugod ba kaha na ang sanina sa letrang R? Check or ikis? Ikis. Wala siya magsugod sa letrang R. Sanina. Sa S na siya. Ang ato karon kay letrang R. R, r. Sige, atong kuhaon ang mga hulagway nga wala magsugod sa letrang R. Ang lamisa, silhig, og sanina. So ang nahibilin mao kadto ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang R. Ang repolyo, relo, ug rambutan. Mao kadto ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang R. Nanghinaot ko nga aduna mo'y nakat-unan. Daghang salamat.